pagbuhat sa kalibutan. Kini mao ang kabubuton sa nagpadala kanako, nga dili ako kawad-an bisag usa sa tanan niyang gihatag kanako, ug bawion ko silang tanan sa katapusang adlaw. Gikan kang Hesukristo ang kasaligang saksi ug ang unang gibanhaw nga mauusab ang nagmando sa mga hari sa kalibutan. Ihugugma kita niya ug pinaagi siyang kamatayon, giluwas kita niya sa atong mga sala ug himong usa kikangharian sa mga pari aron mag-alagad sa ang Dios ug Amahan. Iyan ni Kristo ang dungog ug himaya sa walay katapusan. Amen. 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 Ginoong Hesukristo, sulod sa tulo ka adlaw nga naghigda ka dito sa lubnganan, imong gihimong balaan ang mga lubnganan sa tanang nagatuo kanimo. Og sa ingon mahimo kining timaan sa paglaom sa pagkabanhaw, samtang kini mipahiluna sa iyang patayng lawas. Dinhi ning lubnganan, hatagi og malinawong pahulay ang amo igsuon hangtod ni atong adlaw, kanos ikaw ang pagkabanhaw kinabuhi, mubanhaw kaniya nga mahimayaon. Ni atong adlaw makakita unta siya sa imong panagway, magpuyo diha sa imong kahayag ug makaila sa himaya sa Dios. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahapturan. Amen. Amen. Ang tanang pagdaig maanaa kanimo, Dios sa tanang kabuhatan. Daygon ikaw, balaan ug buhi nga Dios. Nagadayig ug nagapasalamat kami kanimo tungod sa imong kaluoy ug kaayo. Sa matag pangamuyo motubag kita sa pag-ingon, daygon ang Ginoo nga atong Dios. Daygon ang Ginoo nga atong Dios. Gibalaan mo ang Pinoy-anan sa mga buhi ug gihimo mong santos ang dapit sa mga patay. Ikaw lamang ang mag-abli sa kasaan sa katarong o magtultol kanamo ngadto sa Pinoy-ana sa imong mga bulahan. Daygon ang Ginoo nga atong Dios. Daygon ikaw, O Dios, among kahupayan o kalig-on, ug daygon ikaw among Dios ug manluluwas. Ang among kasing-kasing o mga bapa kanunay kanimo. Gihandom namo ang imong mga katingalahang buhat sa kalibutan. Daygon ang Ginoo nga atong Dios. Ginoo nga atong Dios. Gamhanan ug buhing Dios, hinumdumi ang kaluoy nga gigasa mo kang Angelino sa buhi pa siya. Nagaampo kami nga dawaton mo unta siya tipon sa imong mga santos. Og sa among pag-andam niining dapit diin siya mo pahulay nga malinawon. Mag-ampo usab kami nga lig-unon ug hupayon mo ang kaguol niadto mga tawo nga nagmahal kaniya. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Makagagahom ug walay katapusan nga Dios, diha kanimo ang among pagsalig ug paglaom. Diha kanimo ang patay kansang mga lawas na himong templo sa espiritu, makaangkon sa walay katapusang kalinaw. Sa among pagbiya, sa among igsuon, o pagtugyan sa iyang lawas ubos sa pag-atiman sa uban, hatagi ang among kasing-kasing sa kalinaw. Kay nasayod kami nga sumaabot ng mga adlaw, siya mo puyo sa balay nga imong gitagana kaniya dito sa langit. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. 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 Sanglit ang makagagahong nga Dios mitawag sa atong igsuon si Angelino, gikan niining kinabuhi ngadto sa iyang kaugalingon. Itugyan ta karon ang iyang lawas ngadto sa yuta. Kay kita gikan sa abo o ngadto sa abo kita mubalik. Apan si Kristo maong unang nabanhaw gikan sa mga minatay, ug sayod kita nga iyang banhawon ang atong tawhanong lawas aron may sama kita kaniya nga mahimayaon. Busa itugyan ta nga to igsuon ngadto sa Ginoo. Dawaton unta siya sa Ginoo ngadto siyang kalinaw ug banhawon unta ang iyang lawas sa katapusang adlaw. Uban sa tinuod ug masaligon nga paglaom sa pagkabanhaw diha sa atong Ginoo Hesukristo,
Atong itugyan ang iyang lawas ngadto sa lunak mahulayanan, gikan sa yuta ngadto sa yuta, abo ngadto sa abo. Ang Ginoo manalangin kaniya ug magbantay kaniya. Ang Ginoo mopadayag siyang dagway ngadto kaniya ug magmapuangoron kaniya. Ang Ginoo mutabang kaniya ug mohatag og kalinaw. Ug karon iusahon nato ang atong mga pag-ampo ug sampiton ta ang atong amahan sumala sa mga pulong nga gitudlo ni Jesus kanato. Kitang tanan, amahan namo nga sa manlangit, pagdayon nimong ngalan, umabot ka namo ang imong kinaharian. Tuman ang pagpawot dinhi sa yuta mayong sa langit. Ang kalanaw namo sa matag